sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, karon usa ka dakong pista sa pahinungod sa mahal nga Birhen Maria, ang pagpahibalo mahitungod sa iyang pagkainahan sa Ginoo, the Annunciation. Mauna ni ang sinugdanan sa atong kaluwasan, nagsugod diha sa pagsanong ni Maria sa kabubuton sa Dios. Atong iampo nga ang atong katawhan, labi ng atong mga leaders dinis atong nasod ug sa kalibutan, musanong unta ug magsunod sa kabubuton sa Dios, dili magbuot-buot sa ilang hinakog nga mga kabubuton. Ang ato sang mga benefactors at donors nga nisunod sa kabubuton sa Dios sa pagkamanggihatagon, hatagan unta sa tinuod nga kaluwasan sa ilang lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Diyos Amahan magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nagbuot ka nga ang imong pulong magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na ngamuyo kami, aron kami nga nagaila sa among manunubos, nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Dios. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahilagman sa Siol o sa kinatumian sa langit. Apan mingon si akas, dili ako mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios.
Busa ang Ginoo gayud mohatag kanimog timaan ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon og moanak og usa ka lalaki ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa iyong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala kamubuot, apan mga dalunggan nga inablihan. Alang sa pagsugot, imong gihatag kanako. Mga hinurot ug sunog o mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Unya mingon ako, ania mianhi ako. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa iyong kabubuton. Diha sa basahon, ibutan alang kanako ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao'y akong kalipay, ug ang imong balaod aniya sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong katarong wala na butago isulod sa akong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinud-anon og sa imong kaluwasan nagsulti ako. Wala nako ang imong kayo, himo ang tinaguan, ug ang imong kamaturan diha sa bagang pundo sa katawhan. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios,
Dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya niingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan niingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kun kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya niingon siya, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang, ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kun unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa-unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel, giingon nga dili na siya moanak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak, bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria,
Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Unya, mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Uso na sa atong kinabuhi kana bang mahimutang loyalist, na ay loyalist sa mga Marcos, na ay loyalist sa mga Duterte, na ay loyalist sa mga Pinklawan. Sa ato ng politika, lingiya imong tupad ing naa kay gi loyalist. Sakto ba ng pangutanahan? Ing na lang loyalist ka. Unya kung tawgon gani kag loyalist, bisag unsay buhaton sa imong idol, imo ginang suportahan. Bisan pag unsay iyang isulti nimo, imo ginang sundon basta loyalist ka. Ipaglalaban gina nimo. Ana, mo nay loyalist. Karon dinhis kalibutan, doon na ragyoy duha ka mga tawgon natog idols, na ay idol para sa kaluwasan, doon na say idol nga gitawag og idolatry. Ug unsa man ang idol nga idolatry, mao na ang magdaan nato padong sa impyerno. Kinsa man na siya? Tubag. Kinsa ba mudaan nato sa impyerno? Idolatry. Yawa. Kinsa may mudaan nato sa langit? Ang Ginoo. Sa mura mo sa mong giyawaan, di man mo katubag dayon. Si Maria, usa ka loyalist. Loyalista siya sa Ginoo. Loyalista siya. Ug ang una niyang gihimo nga ang iyang lawas Ginoo ra gyud makagamit. Ug kay Ginoo ra may makagamit, di siya or iyang giampingan ang iyang virginity. Munang nagpabilin siyang birhen, giampingan gid niyang virginity. Kay loyalist man siya sa Ginoo, who is pure and perfect being. Gilingay mong tupad ing na nag-amping ka. Namuras kag Maria, nag-amping o nagpasagad. Ang uban tapawak ignaw. Singisi. Bot lang ninyo. Basta sa Maria, giampingan niya iyang virginity. Kay mao man na ang iyang timaan nga loyalist siya sa Ginoo. Unya, tungod ani, giingnan siya sa Ginoo nga magmabdos ka bisag dili hilabtag lalaki. Kay virgin God. Sa mayang gihimo. Igor siyang nangutana, unsaon man pagkahimo niini. Nga akong ubos nga pangagpas, di man gyud mamabdos ang babae kung dili hilabtag lalaki sexually. Kamo, mutuo mo nga mamabdos mo bisag di hilabtag lalaki sexually. Tuo mo dili. Tuo dili. Manong di man mo mutuo nga na may nahitabo. Ang pangutana karon, musugot mo ron nga mamabdos mo bisag di mo hilabtag lalaki. Musugot dili. Kinsay musugot tas kamot. Sato pa dili mo mga loyalistas Ginoo. Mga loyalista mos demonyo. Kay kanang demonyo masinupako na. Nya maka-stress nas Ginoo. Mo na diri sa atong unang pagbasa, si Hari Akas giingnan
ni propeta sa tong propeta ningon nga pangayo bisan unsa limot mag sa tong propetahan ningon Isaiah ningon nga pangayo bisan unsa bisag adto panas kinatumyan sa langit. Oy, niingon si Akas, dili ko mangayo. Namon ang niingon ang propeta nga dili pa baigo nga samukon nimo ang tao, samukon sa nimong Ginoo. Kana bang di ta mosugot sa sugo sa Ginoo mga igsoon, makapasamok na. Abisag ko kamo mga ginikanan, simple kayo. Suguay inyong anak, di mo sugot. Di ba? Mahasol mo eh. No. Kinsa maroy sulugoon sa atong nasod, kitang mga tao o kanang atong presidente ug ang iyang mga kauban? Ha? Kinsay sulugoon sa nasod? Kanang presidente hangtod nga ris barangay officials mao nay sulugoon sa nasod. Kusog ba silang mosugot sa atong sugo o mosupak? Kusga. Kana. Nya naunsa man taron? Nahasol ta. Nahasol. Kay mga masinupakon. Ingnon nga ihatag na tanang kwarta para sa panginhanglas kabos, isod nos malita nya i-deliver ngadto sa ilang mga kauban. Ingnon nga hatagig suporta ang mga masakiton, kuhaon na noong kwarta sa PhilHealth. Ingnon nga tarungan ng flood control kay mabahaan ng mga tao din is daplin sa ano sa namuyo sa mo nang dapli sapa. Dapli sapa kawaton hinoong budget o di na perting patay, perting nangaguba ang balay. Ingnon nga tarungan ng farm to market nga para sa agriculture, adi na gyud kawaton hinoon. Di resulta wa na taroy agriculture, sige tag pang-import. Hasta sibuyas i-import. Hasta kuno asin import. Nga naman, wa. Nako, naminaw ko sa mga balita tungod aning gasolina. Kanang Singapore, pulos gina-imported ang ilang goods diha. Gamay pa jud kay na nga nasod. Pero sila lagi wa maglisod dos gasolina. Nga naman, tuang dagko kayong tangkis gasolinahan sa ila para dinhi Southeast Asia. Nganong tuang man sa Singapore gibutang? Ambot lang. Pero usas ako tingaling bana-bana, tungod kay ang Singapore kasaligan. Nga naman, kusog silang mupatuman sa balaod para sa kaayuhan sa publiko o sa kinatibuk ang katawhan sa kalibutan. Maayo sila og trade relationships. Best ang ilang mga security measures. Quality ang ilang serbisyo para sa mga traders. Ang nasod nato ang Pilipinas, lisod magitag handle sa atong tourism. Natural pag ang atong tourist. Ang karon nag-ilis na gud sila sekretary sa turista. Mbot lang si dangatan ana. Di ta kasaligan. Mao nang galisod ta karon. Nya kakwenta-kwenta sila si Senador Marcolita karon, gahiring man sila sa DOA. Ilang gitan-aw unsay kahimtang ngano kuno nga gikan sa 55 ang litro sa crudo man na o 57 naman to litros crudo, after mga 10 days lang gikan paggubat nahimo mang 100, karon 120 na. Perti namang dakuas increase. Nagikwenta ni Senador Marcolita, kuha siya data nga pwede man ta maka pamalit og supply gikan sa Singapore, gani giangkon sa nga Singapore man dayong atong supplier na may available supply sa Singapore nga barato raman pagkwenta-kwenta karon jud. Iya mangingiingnan ni Senador Marcolita gahapon silang hearing. Karon i-check ninyo, karon ba? I-check tagpila didto. Kaysa akong kwenta-kwenta dire, gi-check nako ni gahapon o karon moigo raman og 48 ang pinakamahal, 48 per liter. Nya punan na to og ibutang na to 55, naapa nay ginansya ang atong supplier sa 55 per liter sa iya ng computation. Nganong inyo manggiabot og 100 kapin nga
porti naman ang dakua. Iyang gi-challenge, nagkanga-kanga in taon ang representative sa DOE o kanang secretary ba naon sa nang kuana. Basta dito nagkanga duko-duko. Klaro jud kay mga naong ba nga galisod sila ngano man. Wa nila tumana ang sugo sa mga Pilipinos nga nagbutang nila diha sa maong posisyon, alagari mi, luwasami. Dili kaluwasan sa mga Pilipinos ang gihuna-huna sa ato karong mga ga-administer sa atong nasod, kung dili ilang personal na kaluwasan o kaayuhan. Si Maria nisugot sa sugo sa Ginoo kay ang naas iyang kasing-kasing o gunahuna ang kaluwasan sa katawhan. Bahala nagsiya'y maapiki, bahala nagdi siya kasabot unsaon siya paggamit sa Ginoo, basta para las kaluwasan okay ra gyud. Anong tutok mo muna ko? Unsaon man aron paggamit ninyong inyong kwarta? Kusga. Ipalit og slot kay mo na isugo sa Ginoo para sa kaluwasan sa atong simbahan. Kutob ra ba ni karong Easter Sunday ang atong slot nga ilisa ni natog laing fundraising. Una nga manghuna-huna kita ta. Unang niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa, wala na ka mahimuot sa mga sinunog nga mananap. Kay kana mangong mananap nga sinunog mo na ilang i-offer sa Ginoo para malipay ang Ginoo. Ang gikinhanglan na kuno sa Ginoo usa ka lawas. Usa ka lawas nga mapaubsanon, usa ka lawas nga maoy sunogon, pasabot maoy gamiton ang atong lawas pagpahimuot sa Ginoo. Ug usa na ni ana ang virginity ni Mama Mary nakapahimuot sa Ginoo, pero dili lang ni virginity nga physical, virginity spiritual. Pasabot why bisan gamay nga pagsupak sa Ginoo. Kay kana manggong pag himo anang mga sala, mao man ay pagsupak sa kabubutos Ginoo. Nilingian sa dimong tupad, nakapila na ka ni supak. Nakapila na ka ni supak. Di na ka makaluwas. Di na jud ka makaluwas. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo nga mo say gi-reiterate sa atong ikaduhang pagbasa. Ania ako Ginoo, mianhi ako. Kusga, ready go. Aron pagtuman sa imong kabubuton. Ikaw asawa inig atubang nimo sa imong bana, nya ang imong bana hubog. Unsay imong isulti? Nganong niuli pa kang yawa ka? Ana? Ikaw, buang-buang kang dako. Ayaw. Isip asawa, imo nang katungdanan ang pagdawat sa imong hubog o sabog nga bana. Ingna dayon, ania ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Nga maingon ang Ginoo, agakaya ng hubog. Agakaya ng kasubog. Kay imo man ang bana, kabubuton man as Ginoo nga imo nang atimanon, ay pagyaw-yaw. Mausad ang mga bana, niguli nimo sa inyo, murag imong asawa, murag iro, sigig paghot nimo. Nasad, igtutok nimo sa naong, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kana, imo mang kabubuton nga moatubang ko aning panuwayng dako, dawaton ko ning panuwaya ni. Di ko magpadaog ani, nothing gonna change my love for her. Di ba? Sakit. Sakit na. Pero atong atubangon. Maunta na'y kinaiya sa atong mga sulugoon nga mo atubang. Matod pang Senador Marcolita, giunsa man ninyo paghuna-huna, giunsa man ninyo pag-inquire, giunsa man ninyo pag-aksyon. Nisugot lang mo nga ang mga suppliers nato, ditso lang dayog pa-increase, ning salig mo nila. Isip mga tinugyanan sa atong gobyerno, wa gyud mo'y inquiry nga gihimo o giunsa sa inyo pag-inquire. Hangtod nga niindi nga niingon, o sige among reviewhon. Karon pa sila mo review.
Ilang reviewhon. Siging review. Mao na importante kaayo nga ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna nakasentro sa kaluwasan. Last na lang lingi sa imong tupad. Lingi am. Ing na ipasalig nako nimo. Sige sabat, ing na ipasalig nako nimo. Luwason tika. Amen. Nya, moingon din ang imong tupad, tuay utang nako, bayari to. Wa na ko'y kwarta. Nya, asawan, mubayad ka. Wow, moingon dayon. Giing nako ipasalig namo padel. Luwason ka namo. Di apay daghang salat palitonon. La, patay ka na. Maglinuwasay ta, unahon natog luwas, ang atong kalag, dayon ang atong lawas. Kung magsigir tagluwas sa atong lawas, nya kalimtan ang kalag, mahimong taphaw ang atong pagluwas sa lawas, dili tinuod na kaluwasan. Pasabot, isalig natos Ginoo ang kaluwasan, nya magpagamit tas Ginoo para sa iyang kaluwasan. Manindog ta, ipadayag nato ang atong pagtuo, nga inig-ingon nato sa lalang sa Espiritu Santo, mohilom tagkadiyot og muluhod. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Luhod. Manindog. Nga gipanamkon, nga gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsoon, sa pag-abot na sa hustong panahon, natao ang atong kaluwasan, pinaagi ni Maria. Sa iyang pangama, moingon kita, Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga sama kang Birhen Maria, ang mga matuhuon, mamahimong mapaubsanon o mapaminahon sa pulong sa Dios ug mobansay niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga dinasig sa panigingnan ni Maria, ang atong mga pangulo sa politiko, maminaw sa tingog sa ilang konsensya ug sa mga tingog sa ordinaryong mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga ang mga batanon, magmanggihatagon sama kang Maria sa pagtuwag sa tawag sa Dios, sa pagbudlay alang sa gingharian, isip kaparian o kababayan o kalakinan, nga gilain o gibalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga diha sa kalibutan nga naa sa krisis ug halayo sa Dios, ang kabataan makakaplag og kahulugan ug kalipay diha kang Kristo, nga buhi ug nagdalag kabatanon sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga isip inahan sa Dios, giharong ni Maria ang iyang kaugalingong mga pangutana ug kalisdanan sa iyang pagkabatanon, iya untang bag-uhon ang kabatanon sa simbahan, pinaagi sa iyang mga pag-ampo ug sa iyang inahanong presensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga ang mga matuhuon nga nahiuna kanato, matabangan ni Maria, nga makapahimulos sa langitnong kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Makagagahom nga Dios, ikaw ang naghatag kanamog kaluwasan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa kanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ginhanan, ang panupino nga abot sa yuta. Kung ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dawata ang halad sa imong simbahan, sa among paghandom sa iyang sinugdan, diha sa pagpakatao sa imong bugtong anak, magmalipayon unta nga magsaulog kami karon niining sakramento sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matalong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo, nadungog sa dakong pagtuo sa Birhen, nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magpakatao tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Ang Birhen nagsabak kaniya sa dakong gugma aron ang kamatuuran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel
matuman og mahimugso labaw sa tanang gipaabot si Kristo ang gilauman sa tanang mga tao ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos ka Ginoo, Diyos sa kagauhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaani sa kanan sa ilong. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa mga babaeng tanan, ugulahan ang una sa tiyan ko nga si Jesus. Santa Maria, bilang sa Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, lig-una dinhi sa among kalag, ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo, aron kami nga naggaila sa pagkamatuod nga Dios ug matuod nga tao, kaniya nga gipanamkon sa mahal nga Berhen, mahimong takos sa pagdangat sa kalipay nga way katapusan, pinaagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkatao sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nga mahitabo ra ni kun masinugtanon gyud ta sa tanang higayon sa Ginoo, dili masinupakon. Padayon tagpalit ha og slots, tulo ni ka slots ato tag 100 pesos ang grace, 100 pesos per slot. Unya na ani 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC tag 100 pesos gihapon. Nya na ani 163 slot challenge. Ang atong DPR tag 100 pesos. Ang ako lang ihangyo nga kutob karong Easter Sunday mopalit lang tag 10 minus tulo ka slots. Pila man na? 300 pesos. Nya ang atong Lenten Recollections, ang part 1, karong Sabado, alas 7:30 sa gabi, anhi dinisod sa simbahan,
Ihangyo nako ang tanan sa pagtambong labi na gyud ang mga mandated organizations o ang atong mga ministries. Nya karong gabi mao ang atong misa sa atong pagsaulog sa pista sa Mahal nga Birhen, may atong dako nga misa karong gabi. May main nato nga misa para sa Annunciation. Nya iguman anang misa sa alas 6 dunay short procession anila sa atong Camino Road. Magprosesyon ta. So gihangyo nako ang tanang mga Marian organizations and movements mo appeal yun mo ha. Ang di mo appeal, makibaw na mo sa inyong dangatan karong gabi. Sige. Ang Ginoo maanaa kaninyo Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Dios. Diyos.